Mga kamumo, kumusag may buntag. Welcome sa atong tulumanon ang Good Morning Philippines. Ano yan nasab kita sa pagkatod kaninyo sa atong tulumanon o kontribusyon sa paugnat sa kusog. Di katagdag ipigayon sa Dakbayan sa General Santos karong Oktubre 25 hangtod 30 ang Batang Pinoy 2025. Diin gilauman nga moabot ngadto sa 15,000 ka mga kabatanunan nga atleta gikan sa naglaing dapit sa tibuok nasod ang muapil. Ang kalihukan gimanduan sa Philippine Sports Commission o kabahin kini sa nasudnong grassroots program nga abli ala sa mga atleta nga nag-edad og 17 anyos o paubos. Lakip sa ipigayon nga madula mao ang swimming, arnis, athletics, judo, karate, taekwondo, volleyball, boxing o wrestling uban pa. O sumapan ni Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachman ang tumong mao paghatag og kasilian nga murag international nga kompetisyon sama sa ilang makita sa telebisyon o social media. Si Philippine Sports Chairman Richard Bachman uban si Project Head Dindin Orquiaga o ang Technical Working Group may pakita sa forum sa Philippine Sports Writer Association ang pagayad sa conference room sa Rizal Memorial Sports Complex sa Malati, Manila. Ang Dakbayan sa Santos na ilan usab isip tuna capital of the Philippines dili na bag-uwan sa pag-host og dagkong sporting events niadtong 1926. Nakikadayon kini sa Coronadal og Sarangani sa pag-host sa palarong pabansa ug dinhi gihimo ang inaugural og ikapito nga edisyon sa BIMP Iaga Friendship Games niadtong Oktubre sa miaging tuig gipahigayon usab sa syudad ang Mindanao Leg sa Indigenous Peoples Games ug niadtong Marso ning tuiga Jensan ang naka-host sa National Age Group Duathlon o nagpadayon nga nahimong host sa dagkong torneo sa mga tungaan sama sa PRISA o Northern Mindanao Regional Athletic Association. Ang pagpangandam ala sa Batang Pinoy 2025 magsugod niadtong Marso 18 diin sa paginabi sa Technical Working Group sa Philippine Sports Commission nga pumuluhan ni Denden Orquiaga o ni Mayor Lorely Pacquiao. Gisuta nila nga ang mga pasilidad nga mahimong gamiton isip binyo o matod pa dunay bag-ong inobasyon nga ipatuman aron mapalabo pa ang kasinitian sa tanang delegado. Si Mayor Pacquiao uban ang mga sports officer nga sila Lady Margaret Manalo o Gerardo Gonzales misangat sa paningkamot sa Philippine Sports Commission o mipadayag ang Jensan andam nga mahimong entablado sa pagpaligon sa grassroots sports development. Gipasabot niya nga ang Dakbayan gipasabot ang Dakbayan malipayong mag-alagad aron mapatubas ang sunod nga henerasyon sa mga Pinoy nga mananaog o mahimong dagpanan sa kusganong komunidad sa paugnat sa kusog. Batang Pinoy 2025 ipigay sa General Santos karong Oktubre 25 hangtod sa 30 kapin 15,000 kagabatanunan nga atleta gikan sa tibuok nasod magkikompetensya sa 27 ka disiplina sa paugnat sa kusog. Si Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachman nagsaad nga international level experience ang hulat sa mga atleta o ang sa napabiling ligon nga host human sa daghang major events sa paugnat sa kusog sa miaging mga tuig. O ang mayor sa Dakbayan sa Santos walay pagduduha o napasalig sa suporta sa grassroots sports development o sa sunod henerasyon sa Pinoy champion. Mga kabombo, mo kanang ato mahatod kanyo sa atong tulumanon. Good morning Philippines. Kini lamang ang inyong kabombo. Jojo makalan mo magayong kanyo tanan. Maayong buntag kung bumo kita naminaw. Bombo na kita kanunay para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo, Good Morning Philippines.